Mao man natong gistoryahan pud last time, 'di ba? Kan 30-second nga clip mao imo kagat, pero ang taas abot siya 1 minute atong long format nato pod nga podcast, gamay ra pud kuan, gamay ra ang motan-aw, murag walay oras gid ang mga tao. So, sugod na karon nagbutang tag poll sa Facebook. Ang atong poll, curious lang ko mga ma'am, sir ug sir. Ma'am, sir. Gikuha man ako ni, ma'am, sir, murag kuan ba, kanang maligya sa SM. Ma'am, sir. Ang inyong tan-aw naa bay connection ang mga pulong na permi nato madunggan og sa mga binuhaton sa mga tao? Panaglitan, kung permi nato madunggan ang kasuko, masuko pud bata. Kung permi nato madunggan ang pagkaulaw o pag-insulto, mahimo ba nato normal? Ug naa bay epekto sa kultura ang paghunahuna sa mga tawo ang atong madunggan? So ang resulta sa polls, 85% naa kunoy epekto, unya 15% wala kunoy epekto. Kamo mga brad, unsa may tan-aw ninyo nani? Tanaw nako, naa man gyud epekto, diha man gyud ta magsugod sa unsay gisulti, mosunod na dayon ang buhat ba. Alangan man og diretso ra ta buhat nga way sulti-sulti. Mao sa Murag diha man gyud magsugod ang atong mga nakatunan, mga binuhat, mga mm. binuhatan ug atong character. Unsay atong mga nadunggan, unsay atong mga gipaminaw. Ako na bantayan sa akong kagalingon, mousab ko depende kung kinsa akong kuyog. Kay kung ako ang mga madunggan ug naa sa akong palibot, nagtambay ra ko, lahi ko kaysa kani kuyog mong duha, medyo mutarong-tarong pod akong istorya kay, mga banggiitan akong kuyog. Taas kog respetar. So, medyo ako ma-change ako ang way na ah, way pod ko mga maghuna-huna. Mas mag-think kog deep kaysa kung naara ko sa kilid-kilid gatambay-tambay ra. Lahi ra pod akong panghuna-huna, dili kay ko molalom, dili kay ko moistorya og ingon ana kay pakatawa ra, dili kay ko maghuna-huna. Um, so influence gyud siya, 'di ba? Kung unsa imong madunggan. Makadungog ko sa iyong mga istorya, medyo maghunahuna og lalom, ako sang turungon pud akong pag-istorya, um, dili kayo hugaw ang akong mga istorya. Ikaw tay, unsay imong hunahuna nita? Well, aman sa inyong gingon na naagyo'y relasyon ang pulong ba, ang words, naa siya'y relasyon, siya mo'y mag-cause, sa movement. Nama na naa man na sa pilosopiya giawayan man na unsay unsay unsa na asa magsugod ang kinaadman, sa utok ba o sa senses ba? Naman may gitawag kana si Aristotle. Magsugod kuno sa senses ang kinaadman sa tawo nya diha magsugod ang imong pagtuo, anha magsugod ang imong mga preconceived biases, anha magsugod mga senses. Unsay mahikapan, unsay madunggan, unya og makadungog kag pulong mao may basic nato nga gamit atong dunggan, atong mata, unsay makit-an, unsay madunggan, ana magsugod niya labi na og balik-balikon, magtuo ta mao na insakton. Eventually, mao na akong atong kuptan nga mao na insakto and that will form our character. Kaya mao na katong in fairness tong imong survey nga niingon 85% kami tuo nga naay connection ang pulong. So buti pasabot naa gyud tay basihan, para moalma kung gihimo na sa katilingban ang pulong as part of its culture kanang mga di maayong pulong pamalikas as part of our culture. So kanang 85%, na-justify ang ato ang pagtindog nga kinahanglan, kung naay nakadungog nato, naay nakita nato, mag-amping kay ngano basin dai magtuo sila nga insakto ang ilang nadungog. Unsa may impact sa ana kung gikan na ang mga pulong gikan sa atong mga ginikanan, gikan sa atong mga maestro ug maestra, gikan sa atong mga leader, mas dako pa ang iyang impact sa kultura kaysa sa madunggan nato sa atong barkada or sa ato ang mga
classmate. Para man gud ako Oh, ang atoa man gud immediate environment ang parents. Mm. Kining atong mga madunggan nga mga other voices sa atong mga silingan, ato ang mga higala, i-confirm man gud kung insakto ang giingon sa atong mga ginikanan. Like for example, ah, sa Kalumpang, mga mananagat man na, ang akong lolo, ang papa mananagat niya. Moingon man na si mama nga mag-eskwela og kinarong kay ngano, galangoy-langoy ba, pareha niya sa una ga-eskwela kuno siya sa San Carlos, galangoy-langoy sulod, piskador man 'to. Mm. Kanya mao po ang iyang ipahinumdom nga mag-eskwela og tinarong kay tuwa sa palawan nimong amahan, lisod ang kinabuhi. Unya inigabot nako sa akong mga silingan pod nga ang panginabuhi panagat, mao po'y madunggan. Unya Mm. inig-abot pud ako sa eskwelahan, mga anak pud og mga mananagat, mao po'y akong madunggan. So, eventually, mao'y akong pagtuo nga insakto ikuan na-confirm sa other voices ang giingon sa kuan ako ang mga ginikanan. Mm. So, dako siyang epekto labi na og ang tingog sa akong mga ginikanan i-confirm sa mga other voices which is part of my immediate environment. So ang impact una sa ang sulti sa ginikanan or kanang imuhang respeto, mas una ang ilang impact. Unya imuhang na confirmation gikan sa mga sa palibot sa imong mga madunggan. In fact, og naa kay madunggan sa imong ginikanan, unya lahi ang imong madunggan sa uban, sa imong silingan, sa imong mahigala. Ang imong tendency, di man na mo insakto. Mao man Mm. imong insakto. Unya, Mm. actually, murag imong way para to convince yourself nga basig sayo pud sa papa no. Sayo Mm. pud tong ingon ni mama no. Pero imong tindugan as if mao to insakto para imong palig-onon ang imuhang unsa na imong posisyon nga kung unsay nadungog sa imong ginikanan. So ingana ka Mm. importante ang unang tingog nga ang unang words, ang unang mga pulong ang madungog Mm. sa usa ka tawo. At least personally mao na akong feeling, mao akong dating. Ikaw Del? Oh, sakto tong giyang attorney nga kuan. Ang mga nadungog nato sa itong mga ginikanan naagi impact sa dako yung impact sa atong character, sa atong unsay atong mga nadungog gikan nila. Naagi nay dating ba Mm. motuo diha man gud kita bata ta way mga buot atong tuhuan kini mga tigulang, kini mga atong mga parents, tuwa simbahan, atong mga maestra, kana gyud atong mga tuohan gyud. Sila na may naka-experience, sila may mga persons of authority. Bisan pa siguro bisan pa siguro sayop na sila, Mm. eventually makakuan mo tanawa ra gud ang atong mga naagi uban nga bahalag sayop ilang ginikanan, tuo gyapon sila. Tuog gyapon Tuo sila. gyapon sila Oo. sakto. Nga sakto sila. Ako sa una naay times nga way question. Mutuo gyapon balag in a way eventually dili man gyud tanang higayon sakto sila. Pero at Mm. that time murag mutuo gyud ko Diretso nga na. mao to ilang 'di ba? Mao to ilang unsay ilang gipangsulti, mao ilang mao sakto. Dakog impact ang ginikanan no kay nakinomdom ko dahil pag abot na ko diri sa Australia. First or second night man siguro pag abot na ko sa Australia, naglingkod ko dito ila ng Cora. Ang gitan-aw sa TV, normal TV channel, Ah, ang katong show nga Struggle Street. Bago na ko ni concept, wala gyud ako mahuna nga ang impact sa ginikanan. Pero kaning Struggle Street nagi-focus dito Mount Druitt diri sa Sydney nga low income na suburb nga kadaghanan sa mga nagpuyo didto kanang dawat gikan sa government og kuan walay mga trabaho, nagdawat sila gikan sa government og payments para naa sila pagkaon, naa sila pangbayad sa rent. ah, Ang gisulti vicious kuno ng a cycle kay ang mga bata kuno na nagdako kuno sa inanang a lugar nagtan-aw silang ginikanan nga, "Uy, dili wala may trabaho ako mama ug papa." Acceptable na siya nga dili na sad ko mangitag trabaho, moeskwela ko, mutik lang ko sa mga boxes nga kinahanglan, pero maabot mhm, ko sa saktong edad, diri na ko sa balay magdawat ra ko og government handouts. Vicious cycle kuno na didto sa kanang lugar. Kasagaran sa mga tao didto
ilang ginikanan, nagsalig sa government handouts. So ang mga bata mao sa ilang gisunod. Kay mao man na ilahang nakita mo nang influence um sa parents. May pangutanan ninyong duha. And I'm sure kung naay taga uslob nga naminaw nato, interested siguro sila ane. Imuhang mama te notorious nga strikta na maestra. Advisor na ko si Ma'am si Ma'am Cuevas sa fourth year high Personal school. knowledge, Oo, personal knowledge. personal knowledge. And then, of course, in fairness, strikta siya, pero para like, naay mga istorya nga sobra ka siya ka-strikta. Para nako, dako kay siya nga influence sa ako nga iyahang paka-strikta, daghan kay ko na nakatunan din. Pero pangutanan ako, notorious strikta si Ma'am Cuevas. Of course, something's work, di ba? Ako sa ka-attorney. So, ang iyahang guidance, of course, something's work. Si mama, oo, mas strikta pa mas siguro sa balay kaysa eskwelahan. Amo ba? Panalitan sa imahe ni mama, duha man gud ang iyang imahe. Mm. Akong inahan, ako abi pong maestra. Mao pod. Maglibog ko og tawag ana usahay sa balay, masipyat ko. Masipyat ko tawag ma'am. Masipyat ko og tawag og ma'am. Pero never na nasipyat ko og tawag niya sulod sa eskwelahan nga mama. Mas nasipyat ko niya og tawag kuan maybe twice a week. Regular nga sipyat, matawag na ko siya sa balay og ma'am. Mura ba nagpasulabi ang akong tan-aw niya as maestra as inahan. Mao na kanang panalitan si mama. Ang anong di makumutuo. Una siya mo akong ginikanan, ikaduha makita niya ang mga estudyante, mutuo man niya. Mutuo man niya. So simba ko og si mama magistorya og dili tinuod. Dako kay chance nga akong tuan. Oh. Dako kay chance. Kay wala man ko mix ang iyahang personality as a mother and at the same time also may teacher nang literal nga teacher, dili ka ng figurative nga teacher, literal nga teacher pagsugod sa third year hangtod sa fourth year. So mo na sa imong pangutana, strikta ba? Mas strikta actually siya sa balay kumpara Kaysa sa eskwelahan. sa eskwelahan. Nga sa balay manggod siya mo'y balaod. Siya mo'y balaod. Sa eskwelahan manggod na manggoy balaod. Of course at that time na at least na siya gisunod nga ang iyang relasyon as a teacher. Pero kung strikta si mama sa eskwelahan, di gina plastic kay actually mas strikta siya sa balay. Pero kuha man siya timbang man kay ako nabantayan sa imong mama, strikta siya inigabot sa like mismong lessons ba. Pero outside of that, kusog kay siya maubiba namo katong nayaw mi nga gusuloob mig sayal. Ako si nakinomdom ka na ako si Momoy, si Ninito, si Maber gusuloob mig kanang duster o unsa pa to nayaw mi. Imong mama mo gaulog-ulog na mo ato. Sige siya katawa, sige siya ulog-ulog na mo. Naay ka ng timbang ba dili ingon sa tanan panahon strikta. Unsay ikaw del unsay impluwensya sa imong mama na nakatabang nimo sa kay ikaw ato matawag og professional student man ka. Sige man Perpetual taga student. perpetual. Professional mo na kung gisulti pero pwede po perpetual student. Unsa may influence sa imong mami na naka-push nimo inana? Education gina siya. Iyaha gyud ang value of education. Mao na kana silang duha mami study. Mo gyud ilang gingon nga wala may mahatag ninyo, wala may mapamana ba? Wala may mapamana sa inyo ha. Kana ra ang education. So ayuha gyud na. Mao na giayo po nako. Tinarong kog eskwela, graduate. Mao na. Mao ginay murag kuan ba murag sa ato pag gisilsil sa atong Silsil. uto sa limpatakan. Mao ginay kuan niya nga ang value sa education mao ray ilang mahatag. Mao ra pa yung gidawat. Yung gitarong og maayo. Ako lahi manggod ako manggod bugtong anak mo ka ako ra may anak ni Marseng. Grabe ang exposure kay kung asa siya sige mo kukuyog. Mo na bata pa ko daghan na kay kog kanang magatubang og mayor, makatubang akoan. Birthday ni Vice Gov JR.
birthday man siguro, death anniversary man niya. Nakita ko kuan, inana ba si Vice Gov, um, Vice Governor sa Cebu, bata pa kay ko, Vice Governor sa Cebu. Wala Ah, kuyog na kong kaon, kuyog ni mami. Inana, kuan ang exposure bata pa ko, daghan na kay ko nakitaan nga mga daghan kay ko na ilhan, daghan kay kong experience nga nakakuyog ko niya. Murag mao siguro na nga hangtod nagdako ko, basi kinsa pa akong nasa akong tabangan, basi kinsa pa akong istorya murag dili ko maulaw. Katawanan nga istorya kami nangaon dito sa ilang Congressman Sol. Santander sa Liloan. Dito sa Liloan. Ya kuyog, sige makugkuyog ni mami, di ba? Asa sa mami, kuyog mo kuyog. Di nakaon mi dito sa ilang Congressman Sol. Kon ang lamisa kato bitong um, kanang table ba nga ang pagkaon na sa tunga. Ya imong tuyokon Ah, tong kuan ba? Di ba na may mga lamisa na dakong lamisa. murag ka nang sa Chinese restaurant. Sa murag sa Chinese restaurant ba nga imuhang tuyokon tong kuan. Ah, Naa dito, nas Congressman Sol. Nakalimot ako kinsa tong uban nga mga kuyog dito pero puro mga inana ba. Ngaon mi dito sa sulod. Ang natungod na mo kanon ra man. So kami galing ko dito sa lamisa, ang katong mga lamig nga sudan na dito sa tubangan ni Congressman Sol. Kami galing ko diri sa Pikas, ang nasa mo tubangan kanon ra. Ay ako mga kuyog pod, apil si mami, apil dito. Wala, kanon ra gibutang pod kay mo ra man tungod, maikog sila mo tuyo kay Congressman Gusi nasa atbang. Ako kay baga na kay kog nawang wala jud koy kuan, ako'y gatuyok. Ang mga tao nanonood ako, kinsay gatuyok ani. Ako walay buot pa pod. Tuyok po ko sa atong lamisa para kuha yung mga kuan nga sudan. Pero mao sad exposure nga murag baga-baga atong naw makahimo ta ginanay nga podcast ba nga dili ta maulaw. Mao siguro na dako kay influencer. Pero stricta pod si mami. Nay mga rules, nay mga expectations pero on the same hand, makasab-an ko pero sa tinuod lang kuan man dili Ikaw man mo'y kuan Chak. Ikaw mo'y example nga kuan ba kanang a child in conflict always with the law. ngano man juvenile delinquent sa una. Oo. Ikaw mo'y kuan. Uh, Ikaw mo'y example nga kining mga bulyago naa pay paglaom. di man ko inana ka buluyagon. Lahi sa tinuod lang ha. Ang persona kuan siya. Usapod na sa exposure sa sige ko sa influence ni mami sa kuha. Wala siya gipili nga tao. Dato ka mapobre makuan. Usar gud iyang tanaw sa tanan. Mausad ako unya ang usapod siguro ato is wala pa siya paki sa background na maayo ba ka kuan ba ka na ba kay record kung unsa man na kung maayo ka sa iya ha wala na kay siya kanang paki ba. Which is I think is the same sa ako so ako ang persona na inyohang nailhan di ba nagdako tag uslob ang persona sa ako nga bugoy sa tinuod lang ako mga amigo ako mga kuyog mga bugoy pero ako dili man ko inana ka Ang dili kuna man ko lang gud inana siya. ka bugoy dili man Kining- ako sa tinuod lang wala man Kini daw, buotan mo kining- na ako'y mga na buhat o na ako'y mga binugoy nga gibuhat pero dili pod sa ingon naabot sa point nga nakapasakit tag tao or unsa man na paano good kuyog pud ko ambot la kuno na og mangayo ko ni mama among freezer gani siguro og imuhang tan-awon naa may manok siguro nga pwede lutoon ay karne na ay kuan ano mo kuyog mo ko pangawat og manok mas lami man gud tong kinawat nga manok kaysa naasa pwede na mo ta og magkuan ba kabalo na mag-inom-inom nya manay mo nay usag yun na mag-ingon nga ayo mag-adobo tag manok man mangita ta mangawat lagi manok mas lami mag-ispat-ispat og gabi bayang bulusa sa among gibuha at ngano mangawat pa man nga naa may kanang sudan sa ref og niuli ko sa balay ko sa ref og kanang kuha gipaluto nako nila wala tay problema pero lami man ko tong kuan kinite admission of guilt bata minor pa man ko ato Mao gani inako nga kanang kuan ikaw mo'y example ng kuan mga noted nga kuan ba in conflict with the law. Wala ako. Moangkon gyud kong bugoy ko para maingon sila kining taong moingog bugoy dili ni bugoy.
ang pinakataas siguro nga kanang krimen ni Ite, gawa sa kato nangawat siyang talong, pinakataas nga krimen siguro naglabag sigarilyo sa nag-upo sa kalsada, wala man dunggan ning tawhana makakita og away. Pareha po ni Wendell. Wala jud kay maatog uslob maingon nga ay si Charlie Dili. Man, si Wendell Uy. nangitag sumbagay dito sa kuan. Wala gyud. Mga Hapit buotan ko, kay Chak. mga Hapit ko. kitag sumbagay. Ay dili murag kaduha kitag sambagay. Pero gidepensaan Kuno ko sa agud hubog kana kung hinubog na gud MWR ay bodies dito. Bades. Kay di ba magkuhan man to kanta man to. Video okay hubog na ko. Ay nako. Ganahan ko ani nga kanta. Ako kanta na. Tilan kantam nito katong usang tawo. Ako'y kakanta. Iyaham ditong kanta. Nang karon wala na okay na ta man akong kanta. Pag abot na sa gawas nga naaga kana threaten na ba ako to kana lang yung mga hinubog ba ako. Ipalit ni Momoy bitaw. Ipalit ni Amo man to Momoy. iyang buhat. Tamot. Oh. Ayun. Dito, gaaway mo dito sa karsada. Hapit. Ika na mga hinubog mga tungod na sa kanta. Ako, Tagaluka. Kato na MVP Di na ka. ako minor lang to. Napildi ang kalumpang. Napildi ang kalumpang. Balo ka ng basketball. Singgit dahil ng mga taga kalumpang. Tuon. Ay, moagis sa Yat kalumpang. Ay, moagis kalumpang ng mga Tagalaga. Maglakaw, Matsla, maglakaw. Yat nga na mo dito sa daang lungsod. Tungod sa inyo dapit. Sa siwol, di man ta mga perfecto. Niagi man ta og mga kanang binugoy. Niagi man ta og kanang wala may tao nga gikan sa perfecto nga environment. Kinsa may perfecto. Kanang para ba sa mga naminaw ba basi gatuos la dire nga istorya ta di as if mura gikan ta sa perfecto nga environment nga wala tayong mga chons, wala tayong mga daghan man. Pero sa kaloy sa Ginoo biya, og tagaan tag higayon, mabutan biya pud ta. Okay. Wala pa mo itong preso po. Sa kining imong away sa luka, kinsa man imong unsa may nahitabo? Niabot sila nanganlagan mo. Wala, nagsinggit na si Kuan, Ma'am Lapingkaw na si mama nilang Joseph ba. Pulis niya. Nang kita god mang atang niya. Pormahay, sige, unag sumbag, di ba? Naidanharagan. Yadagan kayo. Kanang mga Tagaluka man god, grabe gud ang ilahang love sa basketball. Kanang ilang love sa basketball, dili ra pod anang adlaw. Ilagyo na sila, ilagyo nang gihuna-una nga hindi ko magliga sa danglungsod o sa magliga. Ilagyo nang ginhuna nga kita sunod na pod liga. Di pareha ni kalumpang na usay magtapok ra. Inigliga o niya mangandoy pagdaog. Mga inana ba niya mga hambugero. Pildi pa sa height niya. Pildi gud sa dulanay niya. Syempre di mga hubog pod, dogyat ngan. So gayagaw niya gahagitay. Magkita ta sa barangay. Nanhagod po niya pag-ugma god. Buha sa iyo pa sa iyo pa ulaw na. Pero kanang inana te, ikaw pag uli sa balay nahibalan si mama, sabang ka. Siya pa. Gayagaw man ko naman syempre nako wa mo koy apel. Karong booking na, appeal day ka. Apel man. Apel na yun. Pero kuan, wa mo koy apel. Siyempre, imong inahan, di man mo to. Kay kamugod grupuha. Ang gisgot, ang mga ngalan, ang mga kuyog man. Ang mga kuyog. Nga na, di man na perfecto na amatay mga kuan, na nakitag-away, yung Doc Wendell, away sa kanta. Pero may po na, bisag diri sa Malapon, kanang mag-ilog og kanta ba niya. Lagi. My way ba kantaha dal? Ini sana to. Delikado to, og my way pa to. Delikado Mo mapasila. lagi. Video kihan pa gyud. Mao na yung buhat. Ngayon, nag-istorya ta about sa ako ang kuan ba kanang unsay pangalan abugoy-bugoy ko. Dako kay nga influensya ana si Momoy kay mao ba akong pinaka best friend ako good sukad pa sa high school pa me. Maya gyud siya mo depensa gyud to. Mao gyud iyahang kinaiya. Mao gyud iyahang kinaiya nga bisig igagaw sa akong igagaw. Mahibalan maingon lang nga igagaw ni Chucky gikuan. Wala na siya pangutana kinsay sad-an, wala na siya pangutana. Mo lagi. Pakita og birth certificate nga igagaw na ni Chucky. Madunggan lang niya. Igagaw ni Chucky gibiruangan. Kuno na
Same thing sa imuha, 'di ba? Si Wendell gikuha, "No, kinsa man na?" Basig si Ah. Charlie Man, classmate niya high school, maingon nga, "Oh, gikuhaan si Charlie Man dito." Wa di na mangutana, diretso na siya atake kung unsa man na. Mao gyud iyahang mao gyud iyahang kinaiya. I mean, dako kay pasalamaton. I think og hununaon ako ang high school first year, lahi sad akong naagian, 'di ba? Kay first year, second year high school man siguro ko, murag bag-o pa ko, lahi pa ko. Like I was like different ko sa tanan akong classmate. Tanan Filipino, 'di ba? Nya ako puti. Even though nagbisaya ko pero kuan sad ko, lahi ko. Unya dali ko dagduogon. Like sa elementary, lahi man gud to pag elementary kay pag abot na kog elementary murag daghang kaila na si akong ig-agaw si Salin, 'di ba? Te nga murag o ay Ilan? naghilabti kay gagaw na nako inana ba? Okay pa to kay murag hugot pa kayong ang ato ang community ba sa elementary. Pag abot og high school, lahi na kay gasagol pa man ta sa una na gasagol na tagikan sa Alcoy hangtod sa Santander Mm. atong classmate sa high school. Nya pag abot kinsa man ning Amerikano nga kuan? Di man ni kuan taga diri. Inana ba? Nakaagi sa ko points dun, nakaagi pa kog period dito nga murag na buli-buli ko, mga kanang Hmm. gidaog-daog ko ba, atong mga panahona. Nya niabot ko sa third year siguro nibali na tungod ni Momoy. Kay murag katong Barkada na classmates, kamo. barkada mi ni Momoy pag sukat pag ay like second year kay ila amigo namin ni Momoy, second year, third year sila. Nya pag third year nga nibalik siya third year, murag iya kong kuan ba, iya kong murag nahimo na siyang kuan ako ba, bodyguard. Third Ah. year, fourth year nga dili ko pwede hilabtan kay amigo mi ni Momoy. So dako mao sad na usa sa rason siguro nga basig unsaon di gyud ako makalimtan ba nga di gyud ako makalimtan iyang pag-alaga nako pag high school. Mo na hangtod dako kay kog utang gyud niya at sige gyapon ko sige gyud akong bayaran as much as possible. Kinita ikaw Ah. nakakita og kanang buno-buno, asa mas ka nahadlok sa pulis or sa imong mama? Sumama oy, Mao sumama man sa oy. Sumama oy. oo, og bakuan ang pulis ug unsa pa na, sus mama gyud ay. Ako Mama o mao Ah. gyud. So perti kahadlok og mama. Unya kadto sang paghitabo te, katong ingon nga batuon ug ikaw ra gausa, imo pa 'tong buhaton. dili ay. Ako pud manghunaw ako kay di man ako yung unang kasingkit. Basig Oo. ako ingnon ako may kaulo ha. Di pa ko Ikay ingana ka leader. bugoy. Basig ingnon ako'y hipe. Mm. Pero kana mangod si nagpasalamat po ko pa sa ka-strikto si mama. Actually ning iyang pagka-strikto ni mama, ang usas pag-aapektuhan kanang pagkamaro pud ako. Oh, Naa mi dihay pagka-elementary wala pa kada atsak, mga grade 1, grade 2, oh, pahimuon mi og kanang orasan nga karton god nya butangag Ah. 12 buwan to nya butangag mga kamot. oh, Kamot kanang long hand o kanang short hand. So alas 3 ganyan ha, di ba? Hmm. Pag-abot diha, nako mao na among project ingon niya, o sige, elementary pa ko daw, grade 1, grade 2. Karon uli ka dayon ha kay mga lusog tubig, daghang buhat. Nya Ah. kanas mm, mama gikan sa eskwelahan. Nya inig-abot nimo dire kanang imong gihimo nga project iyang patapot man na sa among bongbong, mm. ibutang usa oras ka niabot. So Mm. akong buhaton adto mouli ko sa balay para magbutang ra ko sa oras o balik ko dito magdula. Diha po gikan imong pakabugoy. Liko ta gamay nga merong medyo seryoso nga topic. Niaging semana nakabalita tag murag first na mass school mga makategorize siya nga school shooting nga nahitabo sa Pilipinas. Ang naa may instances akong gitan-aw kay na interested ko unsa pa ni kay ikumpara nimo sa US. US has reportedly 100 school shootings sa in a calendar year. Nasa mga 100 per year. Sa Pilipinas akong gitan-aw, meron nagnaatay 3 ka instance nga naay estudyante nagpabuto og pusil sa eskwelahan. Ang unang instance, nay bata gadalag pusil, napusilan ang ihang kuyog. Akong basa didto naay tyansa nga murag gikuha niya ang pusil sa iyang papa or gikuhang pusil sa iyang kanang na siya nakuha ng pusil, iyang gidala sa eskwelahan nga ingon, "Uy, nakoy pusil inana." Na aksidente pagbuto. Pero di gid siya ingon Ah. nga nangita gid siya nga naa siya'y pusilon. Ang usa, Ah. gibulagan sa uyab.
uyab-uyab, love, broken-hearted ang ano, ang nahitabo. Ang kining nahitabo sa niaging semana, sa Tacloban, ang bata, duha ka bata, correct me if I'm wrong ha, pero mao ni ako nibalaan, duha ka bata, nagdala og armas sa eskwelahan, naa Ah. sila gipangita, wala nila makit-i, nagpabuto na sila og, nakapatay sila og 3 ka bata, sa eskwelahan, og naka-injured pa og more or less 20 na mga bata, dito sa eskwelahan. Kuan kay siya, subo kaayo nga paminawon na nahitabo na ni sa atoa. Unya, hadlok kaayo ba nga eskwelahan man na 'no, ang mga kung hunahunaon nimo ba ang mga ginikanan, wala kita kapila man ta niadtong eskwelahan. Unya, I don't think sa tanan panahon nga niadto tag eskwelahan nga atong parents na naghunahuna nga naay mahitabo inana. Basig makuan sila ba nga matumba ta sa bisikleta o basig naay mapiang o kanang inana ba, mas hadlok pa siguro atong ginikanan nga naatay makaaway sa eskwelahan or kita mo'y nanguna. Pero kani nahitabo, ito na'y mga ginikanan in tawon na, ilang anak wala makabalik sa ilang balay after sa school day. At tagaan to mo kamo inyohaning, dili ko mangutana, i-share lang unsa inyohang, um, hunahuna or analysis or problema or thoughts about sa nahitabo? Para klaro lang akong iistorya kung bahinon ang sitwasyon og duha ka pangutana para di ko mawala. Nganong nahitabo ning mga bata, nganong naingon ani ning dalang pusel, Mm. mura ra gaduwa, bang, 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 40 shells. Katong 40, shells, katong gadala og 38 ang istorya duha ra ka buto, katong kuwag alot ba, 14-year-old or ang 15 ang 15-year-old? 15, Ang duha ra ka 15-year-old buto. duha ra ka buto. Oh, katong below 15 years old, katong Glock 9, Glock ba, di gid ko hilig pusel. Usa na tsak nang yang pusil nga Dili ko sigurado sa pusil nga gigamit, wala pa magi-confirm. usa nang gamay-gamay is 45. 9mm, 38. Di ba 38? 38 revolver, then 9mm, Revolver tong usa 9mm. 9mm. So tong gadala sa 9mm, murag 30 shots ang iyang gibuhat. Buti pasabot ga-reload, di ba? Kabalo mo reload. Gadala pa og reserva. Pila man na ang magasin, ang pila man na kabala ang sulod sa usa ka magasin. Dugay na ka wala pa buto, kapabuto. How many times siya ga-reload? Maka-imagine ka, pak, bang, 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 pak. 38, yaha, 38 ang iyahang na pabuto. Ang una na kong pangutana, ngano man yung mga bata tawo na nahitabo ning niya. Ikaduha, nga pangutana, unsa atong buhaton ani? Ang pinaka problema magud nato kay tan-aw na ko personal lang. Ang pinaka problema magud siguro tan-aw na ko ang atong pangutana, unsay nahitabo ning mga bata nya ang atong tubag pasangil ng balaod. Ang balaod dapat motubag sa pangutana unsay buhaton nato ning mga bata. In fact kining mga bata ga-discuss pa nakabasa ba ka Chak? Ikaw mo daw. Ga-discuss pa sila nga Kabasa ko Kung sa pero ila- waray, di ko kasabot. pamay nila sa Waray. Carmela direk. Waray man sa Carmela. Ina ko kasabot ko gamay pero murag unsa may ito. Murag ilang kuhan na ilang pa di sila mapriso, og mapriso sila, mapagawas na sila by direct. So from one fake news to another, garambol pa ba? Mo to nauna na ako nga kung ang atong pangutana, kung balaod ang atong isugutan, dapat ang tubag sa pangutana, tubag na siya sa pangutana, unsay buhaton ani mga bata. Pero kung ang pangutana, nganong nahitabo ni mga bata, wag gyud mahimo ang balaod ana. In fact, para nako, bisag wala may balaod nga gabawal og pagpatay, kung walay killer, wala gyud mapatay. Unya, on the other hand, bisag gabaha pa ng balaod nga gabawal magpatay, og naay gyud killer, nagyoy mapatay. Lagi mapatay. So wala gyud relasyon ang balaod sa tubag sa pangutana, sa tubag sa pangutana nganong naingon na. Siguro nindot atong giistoryahan nga di nako ma-imagine unsa kaya formation. It could be value formation, moral formation aning mga bata. Niabot sa punto
nga mag-discuss naman sila nga mamusil sila unya unsaon nila paglusot gamit ang balaod. Sa una check wala man tay wala may computer sa balay. Common nga duwa na pinusilay kabantay ka no ambot kung naa mo mos poblasyon kanang palwa og saging himo og pusel naa man na. Palwa. Nam na. Oo. Mao man na mo gamiton. Pag pinusilay usahay bunanay og lisog sambag. Oo. Sa Luthang. pag Pagkatong luthang. lutham. Actually Moram na to violente man na pusel. pero siguro dako kayong pangutana ba nganong murag walay willing motubag nganong naingon ana ang mga bata. Kay og imo nang ipangutana ang tubag balaod ang sad-an. Oh. Ay nga na ba? Dako siguro kayo og kanang kuan, dako kayo siguro og impluwensya giunsa pagporma ng mga bata. Kanang kuan mubalik ko ta ko sa example katong taga-German nga namusil og mga bata. Kay natuo siya insakto ba. Ari lang ko mo kuan ng billiards ganiha ga-exercise ko ba. Nadula og billiards. Di mo Wala exercise ng billiards. Gulang naman ta. O to exercise Apil ana mas ang mata. lamisa imong gituyok-tuyok Wala dili na. man ka kuan. Wala mo ka maglingkon. Apel pods mata. Pes mata sige. Na-realize na ako ning billiards nga una-una na ako nga ning puti nga bola akong itiras number 1. Kay kabalo mo ko inigtiram irog na. Pero actually ang explanation ana ang tinore nga pasabutan na mao man gitawag og law of inertia di ba? Nga when a thing remains on its state whether in motion or at rest unless an external Unless. force compels the thing to change state. Pero katong katira ko sa billiards, oo mo na. Basta nga kung nahibawan nga nandan ako nga tirahon ako ng number 1. May go, muirog yun na. Unya diha sa kong pagtira, kaya na ko i-control yung direction. Kung saan ako pagpanipis, kung sige bag-on sa nipis para i-shot. Pero actually na po na explanation na may exact angle ana. Kay kung imong ig-on ang exact nga numero sa angulo, diretso gina accurately sa bangag nga imong tirahon. Pero ako gatira gani wala pa-compute pabalik kung si try ko. Basta kung naandan mao ni kuan ginipson. Mura si kuan ba bata Efren Reyes. Kabalo ba rin nagloob inertia. Kay bawo ba rin nag-compute pero ang iyang nahibawan inigtira nimo sa bula, mo irog na unya inigtirog nimo kaya kontrolo nimo ang iyang direksyon. Iya man ang gidula-dula pirme kamaayong laki niya bansay na kay siya unsay gibag-on sa nipis para muliko o sa ginipison. Pero the fact is naa siya mga sipyat kay ngano ang iyang gibasihan naman ang iyang habit sa pagdula nga mo na iyong buhaton. Mo na akong gikulbaan ba kay kining usahay ba kining habit nga mo'y naandan mao na to'y dag-on og tinuon. Hindi siya magsulod kung reasonably ba og dili nga sunod ba niya si Bata Reyes nga kining nipisa ang pinakarason na let's say for example 5 ang angle igo niya diretso na dili wala siya mao ni akong naandan maayo man iyang Bata Reyes manggod kay ang iyang experience iyang habit healthy ang pinakakuyaw manggod kung ang i-feed nato dili healthy ang habit unya magtuon na ta nga mao na insakto regardless whether or not reasonably nang atong gibuhaton dili katong ga-discuss ang mga bata nga patyon magpatay sila. Dili man to problema ang balaod. Gatuo gito sila nga at certain point of time walay balor ang kinabuhi. Ambot I could not assume kung giunsa sila pagtudlo. Pero kung akong ma-imagine unsa kay nakapalibot nila kaya unsa kay nadunggan nila sa ilang mga ginikanan sa ilang mga silingan nga to the point nahimo ng habit nga perminal lang nila madunggan nga gatuo na sila nga mao to insakto. Ay man manggod yang Efren Bata Reyes kaya yang habit dool sa law of inertia, dool sa igo nga angle kay healthy manggod ang iyang experience ba. Bisag wala siya magsubay og math, wala siya magsubay og physics, pero dool ana what if kung ang atong habit, ang atong experience nga kada nakita na dungog kada adlaw layo sa rason. Susama anang pag-ingon okay ang pagpatay og tawo. Di na ko madawat ang bata ga-exchanges ilang cellphone nga makaipsuta kay kuanta, makaipsuta kay mga minor de edad ta. So before sila ga-discuss ubos kayo ang ilang tan-aw sa kinabuhi. Sakit kay siya tanawon ba. Pero on the other hand, dili pod unta
kanang kapungot, dili pod unta ang kasakit ang magmando nato unsay angay buhaton. Like for example kanang mga mando sa uban nga, tangtangan ng kuan, tangtangan ng balaod nga juvenile justice. Iipo na sa mga prisuhan sa mga Oo. dagkong tawo, di ba? Dili pod Mm. unta, angay pod unta siguro tan-awon ang datos. Kung before aning balaura, pilay numero sa mga children in conflict of the law, and then after aning balaura, pilay children nga in conflict with the law, unsay resulta sa mga bata nga na-rehabilitate, unsay resulta sa mga bata nga naapil dito sa bilangguan. Pero ultimately, Chuck, sa imong pangutana unsay akong ikasulti, mas dako kayo ang problema, ang pangutana nganong nahitabo ning nganong naingan-ani ning mga bata. Unya apparently nobody is willing to answer. Kanang juvenile law, man siguro'y rason kung nganong naa na nga balaod, di ba? Kay kung hunaon na to, nganong all of a sudden nakaingon sila nga kining idara mao ni siya ang cut off nga ma-charge ka as an adult or ma-charge ka as a juvenile. So naa siguro nay kanang basihan, naay gistudihan or naa sila giistoryahan, naa sila gibasihan ana. Dili ba irresponsible kaayo nga tungod sa and wala na ko gigamay kabalo mo nga perti na nato like I think anybody sa Philippines kasi unsa ano yung pagtan-aw perting kaguol aning nahitabo sa Tacloban. So wala na ko gi maliit or wala na ko na gigamay ang kanang nahitabo sa Tacloban. Pero isn't it irresponsible to change this law based on a single event? Una, ang pinakasakit pa gyud ani, usbot ang balaod on the basis of a fake news misunderstanding. Insakto na imong tala nga dili man angay baghuon ning bila because of that incident. Pero tugutin ko Chuck mo discuss very briefly before mo kuan si Doc. Oh. Kining juvenile justice actually, nani tulo ka classification. Puslan man naa nata dire. Kining juvenile justice dunganon ni siya og basa sa revised penal code. Ang giingon ning duha ka balaod kung imong i-combine para walay bangag ba. Ang below 12 years old absolutely exempt sa criminal liability. Walay qualification. 12 years old and above provided below 15 years old exempt sa criminal liability except kung ang bata makakommit og serious crimes, in which case ibutang siya sa bahay pag-asa sa DSWD naman ay bahay pag-asa. Pag ang bata 15 years old and above provided below 18 years old, the same rule exempt sa criminal liability unless the child, the minor acted with discernment, in which case he will be tried as an adult. Kanang discernment buti pa sabot kay balos la sa ilang gibuhat ba. If that child 15 years old but below 18 years old acted without discernment, o yan, nakakommit siya serious crime, bahay pag-asa. So, kung imong basahon ng classification sa balad, actually, naay solusyon ang balaod. Naay solusyon. O yan, ang primary consideration is kanang rehabilitation and restoration. Bata pa man god. O niya, kanang palaura, gasubay man na siya sa kanang natural nga development sa bata nga kanang mga idara, formation stage pa man god. Nga, o makasala ng bata, dako pa kay chance nga ma-reform. Na pa siya sa formative years. Kuan mo guna siya kanang age bracket sa kanang magdiscovery ba. Bag-o pa diha giduko ang mga bata. Nausap ang tingog kanang tingog nga gikan sa tingog nga pagbata. Nausap, di ba? Mag-gel na ng mga bata anak. Siguro nagka-crash. Kuan discover ba niya. So dili gyud tinuod tong giingon nga og minor de edad dili ka unsa na wala kay liability unya. Sa tana na ni naay liability ang ginikanan. Ginikanan sa sadaan. Karon kung kuan angay ba baghoon ning balaod. Actually daghang mga bata ang natabangan ani. I don't have the data unya mura pug ni ubos actually ang mga children in conflict with the law kumpara sa panahon nga wala pa ni siya. In fact na ato'y documentary foreigner mo to gaymo diri nga katong mga 9 years old gi appeal ito sa Bilibid. In fact one time dito sa Davao City ang nahitabo magbalik-balik sila. Nahimong at home sila sa prisuha. During the formative years
dito gid ako sulod sa prisuhan. Okay, balik ta sa ato ang giistoryahan nga ang imuhang, environment mag-dictate kung unsa ka ini-grow up, 'di ba? Mao na 'tong Hmm. giistoryahan pagsugod nato. Kung naa ka sa prisuhan, kuyog nimo mga kriminal, mga hardened criminals, of course asa ka makakuha cues, naa ka sa formative years. Dili man ingon nga 9 years old maka-decide siya na, dili ko mag-ingon ana. Kay mao man na nakita, 'di ba? Istorya dito og grade. Ito usang bata una niyang sala 9 years old nangawat og sardinas. So nasulod didto walay lawyer, pila to ka months. Unya pag-abot didto, okey man siya didto kay bida-bida siya kay di man siya kulatahon kay bata man. Hmm, Naa na siya mga kuya didto. So nangawat gyapon siya on one sole purpose, makabalik siya sa prisuhan. Naa na siya mga friends dito. Until mm, such time nakapatay siya, di ba? mm. So nagyoy rason. Ato sa klarohon tiha kay, usa pa nato istoryahan si Doc Wendell. Ang kuan nato is wala ta nag-ingon nga walay sala ning mga bata, wala ta naingon nga kaning mga bata pakahuman tungod ang hunahuna man gud siguro, 14 pa 'tong usa, iyan ang gibuhat pero aton na siyang puwede na siyang balik eskwela ugma, balik siya sa eskwelahan. Dili ingon na ana, 'di ba? Di man ingon nga Dili, free dili. na ang bata, naa man siya agian na process, pero di lang siya kanang, prisuhan sa o dili siya ingon nga ang corrective measure parehas sa mga adults, lahi nga Hmm. corrective measure Yes. iyang agian. Okay. Hmm. Ato siya sa Bahay Pag-asa, i-monitor siya, and Mm, then naay mag-monitor niya nga mga expert kung naa nay kuan, improvement. Kung wala improvement, di siya buhian. Dili buti pasabot nga ning bata wala i-undergo. mm, That is the wrong notion. In fact, mm, i-undergo siya og formation. Mas maayo kay 14 years old, mao na nakalahi sa una, di lang ko mag-mention ning sa una. Di ba, di mo ta mag-mention og ngalan, mm, nakapusil sa San Beda. Kuan, naay buhaton. Of course, ang luoy lang tong 15 years old kay i-try gyud siya as an adult. Nya pila po to ka-counts ang murder plus attempted murder, frustrated murder kay uban fatal wounds man tong tong uban frustrated murder. So oh, siya gyud mag-antos adto, i-try siya as adult kay klaro man sa na ako personally tong ga-discuss sila unsaon paglusot sa balaod kay balog sila kung ilang buhaton mamusil sila matawo. So mao na gitawag og he acted with discernment. Ang malas lang niya duha ra ka bala ang iyahang na pusil. Ang iya tong 38. mm. Unya Sa ang dalawa, last point siya. ah, Ning gadala og 9mm pusil sa pulis. Gikawat to niya. Wa kay ko kakuha nang ilang istorya sa exchanges. Yang anti man to. Waon ko niya didto sa balay siya nga anti so kay balo siya sa gibutang plus laay mga bala. Unya ang akong nahibawan ba gyud kini yang anti murag bag-ong lawyer, medyo na-dismiss naman. Then na-dismiss naman siya as a police officer. So, mao na environment sa bata nga anytime pwede siya makakuha og pusil, anytime pwede siya makakuha og mga bala para pang reload. So, dako kay itong kalainan kung iyang nabuto. Pila ni sulod sa magasin? O no? kuan murag nasa 10 to 15. 10 Kung to dako 15 kay or 15 different. to 18 depende sa puzzle, oo. So dako kay kalainan ug mao ra to basig walay namatay. Na nangaigo sa bala ang napabuto niya is 38 shots. So Kinsa mao na na 14 environment. o 15? Ang 14 ang gadala sa 9mm. Ikaw Del, Ako, mubura ni ako. Two things lang. mm, Ang issue na ko ato, of course, sa iyong attorney nga kuan, nga naman yung dali ra nila ang kinabuhi. Dali, murag, gisayon-sayon ra nila ba? Mo ginay, di na ko katuhuan nga, di ba? Giun sa tapagpadako, ana, nga gi-value nato ang kinabuhi. Sila, kato silang duha, gisayon-sayon ra nila. Sayon ra ang pagpatay. mm, Kita nga Pinoy, murag dili man na inaana ta nga pagkatawo. Mo value mo yung tag kinabuhi, mo respeto tag kinabuhi. So nganong akong pangutana gyud ato, nganong nabuhat na nila, nganong dali ra kay nila ang pagpatay. mm. Ang ikaduha, kanang misinformation, fake news na pud ta. Fake news Kay na sa pod. akong nabasahan ha, katong sa ilahang exchange sa Messenger. Ana sila nga, di ba, 14 o 15 man sila.
ana sila nga by moabot na kuno sila 18 or 18 to 21 ma-release na kuno sila kay mao na giingon sa balaod. Inako pastilan murag ako sa pagkatinuod dili na ako wala ko ka-familiar anang wala ko ka-familiar ng juvenile unsa na Justice juvenile law. Juvenile Justice Act. But I don't think I don't think mao nay gibutang didto. Ug naay kuan mga gi-explain man gani attorney ug makakamit man gali og sayop ning ug crime gali ning mga bata ma-release sila. I don't think mao na gisulti diha sa Juvenile Justice Act. Ug Mm. kanang issue nga diin sila ato nganong naka-misinterpret sila nga diin sila gikan. Asa sila ang information. So Mm. kana lang duha. Sayon ang pagpatay nya mo lagi na it boils down to the issue of misinformation, boils down to the value of education, di ba? Wala sila nadunggan nga inaana nga information. I'm sure nga one of the objectives man sa law is deterrence. Iyang i-discourage ang pagbuhat og crime. So wala sila i-idea ana nga by 18 or 21 ma-release na ta. Okay ra ni ang pagpatay. Kanang inana nga misinformation, inana nga issue dili ko katugtad ba nganong nainato to ilahang idea. Sa edad nga 14 o 15, ang murag gipagawas nga criminal masterminds na ning mga bataa. Lupig pa si Saldico. Ay, di ta mahiskot og politika. Di ba? Lupig pa ang mga criminal masterminds ani kay sila og tinuod man gani ug mao gyud atong basihan kabalo sila sa balaod nahimo ng criminal masterminds ni mga bata. Na ako'y dugay na siya nga murag influencer na siya nya daghan controversy, daghan ni discredit or daghan ni try og discredit sa iyang istorya. Si Yeonmi Park usa na siya ka defector sa North Korea. I'm not sure if nakadungog mo ani pero si Yeonmi Park bata siya nidako siya North Korea and then naay chance na naka-escape sila ng North Korea to I think it was to China, then hangtod na nakatuyok na sila naabot na sila Korea hangtod nakaabot na siya sa US. Gi-interview siya ni Joe Rogan. Nag-istorya siya didto about sa kini murag ni buka akong mata after na minaw ko sa iyang interview. Kiniingon siya dako niya sa North Korea tungod sa iyang environment, tungod sa deprivation of so many things. Para sa iyaha, perti ka normal ang ubang butang. So, ang tungod kay in a constant state of gutom siya, abi niya nga normal na, wa siya kasulay og nabusog siya. Tungod na constant state nga ang mga patay maagian, ilang dulaan. Di sila mahadlok og mga patay kay naanad na sila makakita og mga kanang people na drop dead just tungod sa kagutom or walay hospital, walay tambal sa sakit. Wala, normal lang nila. Ang iyahang papa man siguro to gipatay or namatay. Wala siya na feel na sadness, wala siya na feel na guol kay nidako siya sa environment na deprived sila sa happiness, deprived sila sa wala sila kabalo sa diferensya sa happiness o sa sadness. So, wala sila sa environment nga, nasa environment sila nga manguha sila og pagkaon. Dili sila ingon nga nasa sila kahadlok nga nangawat, di sila na ingon nga nasa sila kahadlok nga mopatay, wala sila kahadlok nga mobuhat og basig unsa nga butang kay deprived sila sa kanang inana ba nga mga laws tanan. So, ang formation niya, everything nga, like, katong pinakakuan gyud nako is pag-ingon niya nga wala siya kabalo unsa ng busog. Abi niya normal ra ng feeling niya na na-feel siya nga gutom siya, yang lawas na ngayong pagkaon pero wa siya kasabot, wa siya kabaw unsa na kay normal kayo sila ha. Ang kuan balik tay diri sa mga bata na kini panghitabo sa ilahang pag-idaron o sa ilahang environment kanang inyong giingon ba nga okay ra sila mo patay
ang environment siguro nila is na environment nga ilahang na diha sila ni mata, diha sila ni tao. That environment probably said ang kinabuhi Hmm, um, walay value, way bili. walay bili. Kinakuan sila. Wa Mm. sa takabalo, di ba? Everything's still under investigation. What takabalo kung asa kaning is it the parents? Is it the parents? Is it the teachers? Is it the basig mga podcast, mga influencers, di ba? Sa ilang mga nakita na inaingon dahil tungod kuno sa mga dula kung unsa man na mga video games. Ang mga gipangsulti dili man sa ingon nga pag-defend sa kining bata nga nabuhat. Ato ang sigurong gusto tubag is unsaon o unsa atong kinahanglan usbon na dili ni mausab sa lain pa nga bata. Ang usa daw ang background atong nabasahan nabully daw ang usa sa mga bata ani. I think it was the 14-year-old nga nabully daw siya. Ah, So na-interested sad ko, nagtan-aw ko og nag-background, nag-check ko. It wasn't until 2013, I think, nga nag-start na sila og document sa bullying cases sa Pilipinas. So panahon nato katong nag-eskwela ta, kung naa man ganito yung mga bullying, naa man gyud na yung mga bullying siguro sa tuang panahon. Pero it wasn't until 2013, I think, na naanay law nag-implement sa Pilipinas nga included sa law is documentation, or actually documentation sa statistics. So, sa pag-eskwela nato, wala pa ang walay record, walay baseline, walay laws. In 2013 na-introduce ang anti-bullying laws. Kunya ang mga schools required na sila mag-report sa bullying numbers. In 2018, 65% of Filipino students reported na they were bullied at least a few times in a month. And then 2022, nag-start na siya mag-decline. 43% of girls and 53% of boys naka-experience og bullying. So, after na-implement ang law, nakakita ta og decline. Ako naka-experience ko nga na-bully ko, and I think I've experienced na ako pod ang bully. Kamo, 2000 kuan, 2000 or mga before year 2000 pag eskwela nato, kamo naka-experience mo mga na-bully mo? ako naka-experience ko kay niwang ba ko sa una. Tawgon ko sa akong mga classmate og tukog, Tukok. tukog, ana, all throughout ko gyud na, elementary na naman na. Mm. High school, pag high school, ano gyud. Mao gyud. Gikan biya tag uslob na biya aya ako dito seminaryo mga taga Siana. Nabiya ko'y inuslob Tuno. didto Oo. na akong tuno. Nilahan ng Binaangan. kantsawan. Ako sad. Akong tuno sa una. Maingon sila nga, mao lagi na maingon nga, kato sa una maingon nga, pupuha unta, I like patingoga. Tingog, inuslob ko na ning tingog. Ikaw tayo, nabully ba ka tayo? Tay sa gwapo, wa ka kabantay. Bully naman to, pang-bully naman to siya. Yan na. Gwapo unta. Willing victim po ka. Gwapo unta. Oo, gwapo unta. O bully lang, pareha ni Doc Wendell, gikan biyag sipo, ari kog Manila. Dili lang nuslog ang problema, Tagalog pa. Listen ba kay lang iabot kag Manila nang mangutana ka, ilan kay kang Bisaya kay sino po ang pangalan mo? May ana ba? Sino ang pangalan? Lahi binang atong Pilipino, abot nimo sakay kag ilarte, wala may maingon nga. Ano ba ang tamang pandiwa sa ganito? Ano ba ang salitang pang-ugat? Wala kay madunggan ana. Ano naman masyadong mahaba yung pangungusap mo. Di ba? Di na madunggan mo sa mao man gitudlo diha sa atong eskwelahan nga Tagalog. Imagine pag-abot ako sa Manila ako ang unang pangutana. Tama ba ang pangungusap ko? Gikatawan ko nga kay ano namang pangungusap ni wala may pangungusap ni Tagalog. Katawan naman nato itong pag gibully ta sa una, dili man kayo, wala man kayo maka-effect, siguro maka-affect sa ato ang ako magong gikuptan. Usay makatabang biyan lisod ang kinabuhi gikan sa toa. Kay kanang kalisod itself will kanang form priceless values. resilience. Like for example, pag ari na kog Manila, I was on my own.
gitagaan ako og instruction, inig sakay ni og barko, abot kag pier, gawa sa pier, sakay kag jeep. I was on my own. Nya ingon ako nila ni mama, kanang mawala bugo ra man na. So akong una kito. Di ko bugo. Di ko bugo. Siya baka maula ka ba? Maka-imagine ko sa Ma'am Cuevas ba na ingon nga kan mawala bogo or bala kanang ana ang mga linya mao mo na iyahat sa eskwela. So On the part siguro ni mama ba, sakit kay ito, hilak man siya misakal sa barko. She could have with me, just imagine 16 years old, mubiya kong Cebu. I was on my own. Nga, wala ba may kwarta? Di ko kalimot akong dala nga kwarta dito. Pag atong mali is 321 pesos cash. And that was my first time nga makagunit kay ingon anang kwarta kada ko. Unya, karon din ako ma-imagine. Ang ako ding alto nanguno Rizal. Ato man may dok magkuan orientation years ang uno Rizal. Gitagaan akong instruction. Inigawas nimo sa pier, wala ko kibalo nga inigdaog nimo sa barko, layo pa din ang pier kanang likod sa Manila Hotel Run, mugawas. Ang gawas na Rojas. Bas Boulevard. Siya pa, sakay og jeep padong sa Quiapo. So, inigabot og Quiapo, naog ka sa simbahan, wala ko kabalo sa Quiapo. Basta-basta lang. Di makakabugo na dili. Inigabot ni mo Quiapo, labang ka sa Pikas. Wala ko kabalo, pila ko kasadang na Pikas, makakita ka og green nga bus, green liner, paingon na siya sa Cainta Rizal. Inigabot sa Cainta Rizal, pangita na lang nagsakyanan paingon sa Angono Rizal. Kung imong adtuon ng seminaryo, bisag maabot ka sa Angono Rizal, di mo na matultulan kay kanang Vincentian Hill Seminary naa sa tungan sa bukid. So, kana akong ibuhat. Pag-abot na ako, nakita kong Quiapo nga jeep, sakay. Kanya hangtod ako na lang ang nahabilin ng usa, sa Carriedo na dito, napit. Saan po kayo sa Quiapo po? Sir, dito na po yung Quiapo. Di, naog ko, asa bilang siman. Timing po, ni Bangting ang simbahan sa Quiapo Church. Akong isunod ang tingog sa Juan. Pag-abot ako sa Quiapo Church, pagtanaw na ko, galibot man yung mga karsada asam, ning labnguno na ako nga ay green line. Nakita ako dito sa Pikas, sa Quiapo mismo, naku, tura, Naman yung underpass. Kana may problema na ko, Dok. Asa ko labang. Wala. Ay mong kwarta 321 pag dadakpan pa kang jaywalking wala na. Ya, duha ka malita. Di makakalabang dito kay naman kuan ale. Underpass pa dya. Mga ang survey na ko. Tanaw ko yan, nanal ba ko sa Cebu nga dili biyaan ang bagay daghang snatcher. Hinoon to itong mga bag na ko wala may mas snatch adto. Ko asa gani. Pero na ko nakita ng mga tao munaog sa ubos. Ya, di pa kumungutan na kay abi pa lang wata kay bao. Ay sa kini ipuno po gyud nato anite sa imong kalisod. Gikan tag high school so dili ka na kaanad sa syudad. Yes, Murag di ko gikan tayo kag Oslo, gidlabay ka dito sa Manila. Yes, di ba? Swerte na lang ng tuig nakana ko 2 times matug syudad. Ang buot mo gud pasabot sa akong pagbiyahe pa lang grabe na kabuli ang panahon. Pag abot ako sa seminaryo, nganong mahiubos mo ko katawan kong taga Oslo, wala na ako ni abot mga ikundire nga Mao gyud. 321. Not resilience, di ba? Ya, katawan ng tingog, kinig-abot sa seminaryo, alkanse biyata sa mga first 6 months. Kay naitay uban taga UST, may classmate nga taga Mapua, tong usa na mo si Father Michael, murag salutatorian man siguro sa Science High School niya. Lahi di ang training niya, mais computer. Pero ang nakanindot lang ana, di ba, mabot kay laing lugar after 6 months or 1 year, patas ng away. Di ba? Patas ng away. Mga gikupta, na kumabot ra mga panahon. Magtag-sir tag gloves, patas rin. Kaya nga naman, una-una na nakaabot mga ikoder 321 pesos. 21. Pila na sobra Sa tayo kuwan. pag abot mo seminaryo. Ikuan, mga 204 pesos pa ang plate man dire. Pila ang pinakadako ra nako tong nakuan plate katong bus going to Cainta Rizal. Pag-abot ako sa Cainta Rizal, gitudlo ko sa sakyan sa Angono. Pag-abot ako sa Angono, giabot ko sa bayan, ako asa ang seminaryo dire. Unsay seminaryo? Dito ko sa merkado, yun may gani na tricycle. O siya pa, mayroong seminaryo sa bundok. Baka yun niya, galdala mo picture. Ito ba yun? Picture siya pa. Mukhang yan ata. So, gitala ko. Hasta malayo ang pamandi ay, Dok. Siguro ang biyahe, mga lungsod alo. Layo man day. Layo pa. Ya, bukid pa yan. Inigsa ka ni mas bukid, magsugod ng Our Father. Hangton, I believe in God, the Father Almighty. Taas-taas man na
Our Father hangtod glory be sa gilayon ba sa ato. Bisag unsa ang ibuli nako pag-abot sa seminaryo, ang ako nang ingon wala ra na inyong gisulti. Nakaabot gay ko gikag uslob padung dire Oo. mga animala mo. Likod ano, murag ato ang kalisod ba Mm. ang kalisod sa ato ang pagkabata, lisod sa ato ang pagdako sa uslob. Inikabot sa buli-buli murag wala ra. Usa pud na 'di ba Wala ra. ingon nga ang mga Mm. Pilipino maigo tag bagyo, tawa-tawa ra, bagyo ra na. Mas lisod Na, among adlaw-adlaw nga kuan. Unya Mm. ako asang kuanon ba ang pagbuli niingon ko nga murag ako ni apil po ko ka bully. Ang usa sa example naa tay classmate basig nakainomdom ka ani field trip ta. Unya adto tag syudad. Iya siguro gibutang siyang buhok, pamada ba, baby oil ba gibutang siyang buhok. Adto tag syudad. Unya ato man dili man aircon to kita mag field trip ta sa una RBK pa to kundi sunrise ang Sunrise na katong sunrise. sunrise gisakyan. Ya murag kita una man siguro niyang experience makaadtog syudad gapabintana. Init man kay Di ko kuan kailan ko. Dili kay nitulo murag ang katong mga baby oil o Yung pamada ba pamada. to naabot siyang nawong. So pag-abutan na mo dito sa grotto kay dito man dito sa grotto sa Guadalupe, pag-abot na mo dito, alay ang nawong na itom na kay ag-abog ba namilit sa katong unsa kung unsa man to nitulo siyang nawong hangtod nangitom lang tanan. Nakita na ko, apirtin ako tao, apirtin ako tudlo. Ano sa mo nawong kan, di ba? kailan ko. Oo. Pero kana bullying man na, di ba? Bullying man na. Pero para sa tuwa, murag nakakita ka katawanan, gusto ka nga imuhang kauban mo apil bug katawa pero wala ta kabalo sa wala ko kabalo hangtod karon unsay impact kaya ato sa atong classmate nga ato tanan nakita pud ato perting katawa basig siguro mga maestra pa nato kung kinsa man nanduto perting magkatawa yo kay perting ituma man gud siyang nawa. Dito to si Doc na kainomdom ka ng Biglandilla sa una. Kada ato na lang na kung syudad. Panagsak ba to ha? Permin ka construct ng Nagaw syudad. Permin ka construct sa kalsada. Ya, dili ra ko to siya. Kitang tanan man perting pang pamintana tawo kay makita tag mga building tawo ra daghanang tawo, dagang Pero wala man mangitom atong nawang. Unsa kay gibuhat butang niya sa buhok? Sala mo Pero puto niya. pero siguro ang bullying usahay man gud. Matter of perspective mao na usahay. Actually kining bullying sa eskwelahan. Layo ra kayo siya kung unsa mo bully ang kinabuhi gawas sa eskwelahan. Tinuod yun. Grabe. Kanang bisag taga Lasal ka, bisag taga Ateneo maghikog ka tungod gibuli ka sa mga sitwasyon sa kinabuhi. Sa matter of perspective labi mao bitay nako pag-abot ko sa seminaryo. Bisan ko giun sa pagbuli. Kanang bully ko typical kami mga taga Oslo, Sundong ng Tingog, yan ha. Ako wala rin gud nako kay ngano diha lang daan sa pagbiyahe nako. Gigilabang nako ang Oslo padung dito sa Muno Rizal, 21 pesos akong kwarta. Kasulbay pa na pa up to kay seminaryo libre naman ang kaon so ang sunod gagasto nako ana mga pangpalit sa sabon panglapa etc. By September na pa ko yung mga 150 pesos ana. So dili gyud ako na ikabaylo nga bisan unsaon nako kay bawo man ko nga pugibuli ko diri sa kuan grabe tong akong naagian pero yun ako sigurado pa man ko nga di human ako ani kay unsa kada kong ka-impluwensya ng inahan kay ingon ni mama inig-abot ninyo mag-eskwela. Inyo ha, you are on your own. You are on your own. Nang mao na pag eskwela kog tarong ba ang inuna, eskwela kog tarong bahala mo daw ay. Unsaon ko ninyo, maka-graduate ko ani siguro mahimo kong pare ug dili mangita ko pamaagi nga mabuhi ko. Kay ingon sa akong inahan, grabe usa ka lisod ang kinabuhi, batuon, dagang pangpang which is true. Di ba? Statement gani grabe kabuli ang kana unta ibutang ingon sa mga bata. Wala mo ta maingon nga palaog-daog na lang. Siguro naa sa kuan mabubalik siguro kung ako magod I am fortunate to be unfortunate. Nahimong kuan ba na nahimong fortunate ko kay lisod mis panginabuhi. Ang akong perming balikon nga unsa ra man ning mga butanga ibuli ko grabe gani sabay mas lisod. Makakita ka usahay ba labi na dire maingon nga lisod kay ang kinabuhi lisod kay ang giagian. Para sa tuwa di man na problema. Dili man na ingon nga kuan. Labi na kanang mga eskwela na usay kami mga taga Danlungsod kami mga taga Kalupang ibuli biya namo ng mga taga Nailong ug mga taga Hagdan. Pero wala na nila. Kay ngano kay mas layo siya sila. ko nang unsa ra gud na
nga kanang paglakaw nila padung sa eskwelahan mas lisod man na. Usa pa kining kuha diri mga tana allergic ba kag mani sa mga childcare sa mga bata. Gluten-free. Gluten-free pa. Mga eskwelahan diri bawal magdala og kanang mga pagkaon nga nay mga nuts, usahay bawal pang itlog, usahay daghan kay sila bawal diri kay tungod ning mga allergies ba. Allergic sa itlog. Kaliman ka nay allergic sa itlog. Allergic sa mani. Tungod ay mo usahay pa maingon ko nga wala man ko'y nadunggan allergy sa mani sa Pilipinas. Basig walay allergy sa mani sa toa kay di kaon og mani ang usa sa tambal ang usa nila giingon ba nga pag tambal anang allergic sa mani is microdosing ba kana mo kaon kag mani hinahinay karon kaon kag us ka buok pila maka-build up kag tolerance ba hangtod imong lawas makatang dawat og mani. Feeling nako kana mga allergy sa toa. Maingon nga allergy sa mani pagkaog mani nangatol siya. Ay katula ni ay unsay makaon diri mani? Kaon na pug mani hangtod naka-build up ng tolerance. Allergic sa pasayan, buang ug ikaw taga Oslo kinya nay pasayan diha ni maingon nga di ka pwede mo kaon kay allergies. Bahala ka allergic ka diha. Kaon ko. Labi walay lain sudan. Bahala ka di mo kaon ko. Allergic sa itlog. Kaliman kog taga Oslo ka maingon ka nga ako dili mo kaon itlog kay allergic ko. Kabuang sudan na. Libreng sudan na. Dili ka mukha okay na kay allergy. So, murag kana diba? That's like may physical nga kuan, medical nga mga tolerances pero ato apong tolerances sa bullying lahi pod. Pero kanite nagistorya ka ato ang panahon kita na ikaw ug karon dili man siguro ko mutuo og nay taga Oslob iyang anak mo eskwela og Adamson o mo eskwela og seminaryo sa Rizal nga pasagdan niya mo biyahe mag-usara. Tan-aw nimo. Lebron, mga ginikanan man gani manilhig sa eskwelahan ng ilang brigada. Kita may manilhig ato. Ang maginikanan mga limpyo dili ng mga bata. Kita may mga limpyo sa una. Actually, importante kayo ng value formation nga manilhig sa eskwelahan. Nada ang banding mag-istorya mo, di ba? Masabtan diha nga ano kang manglimpyo, kaya manglimpyo mo kamo pud sa eskwelahan ang maghimo og arrange asa ibutang ang campus fit. Kamo pod ang mga estudyante ang maglahi unsay mga dahon, unsay mga dili malata, unsay kanang mga buhata ilang gi-deprive ang mga bata ron. Mao din ang brigada. Kaya nakadungog ko ng brigada mga kuan. Abi na ko bagong patakaran. Dili man na bagong patakaran. Makita murag mutabang sila og prepare sa eskwelahan para sa kuan. Para sa opening sa murginana man ang brigada. Na-trigger ko. Pag first year na to, sila si Lian to, giagian. Si Lian siguro, si Ipos, kay Ma'am Irauda, niage. First year na to. Pag fourth year, kay under mo ko si mama. Ya kalumpang, agi dan lungsod. Ako giage. Tabang kog limpyo, og andam dito sa kilahan. Mao din ang brigada sa una. Kita may magkuan. Paita. Ang ilang gitangtangan as mga bata kanang manglimpyo ang mga ginikanan. Kabalo para on that early stage, kabalo na sila unsay meaning sa pagpanglimpyo. Kanang limpyo outside cleaning, kanang homeroom limpyo sa classroom. Unya kabalo na ta mobahin mga basic ba sa mga sagbot. From that kana lang daan makabalo na ka unsa ka importante ang categorization. Hangtod ron sa law magsulat kog pleadings. Ako pinanghinumduman unsaon pagbahin ang mga sagbot. Na ang mga malata, ang mga dili malata, ang mga pang-fertilizer. Bisan biya dok magbasa ko philosophy nga mga books. Categorize ko, di ba? Kana magbasa kaso unsay giingon sa petitioner tanan. Unsay tubag sa respondents tanan. Ilinya nako unsay tubag pud sa Korte Suprema tanan. Gasugod ko diha sa pagbahin og sagbot sa pag-elementary. Panawagan sa tanan ginikanan diha nga naminaw kung ganahan mo maator ninyong anak pabahinag sagbot. Bisan diya kanang pag-adtog library. Mura biya gagabahin og sagbot, gibahin ang mga libro sa literature, gibahin ang mga libro sa science. Kanang mga butang biya basic na kayo, parte na sa atuang sistema. Kay pag grade 1 kita may manglimpyo, kita may magbahin sa mga sagbot. Wala na. Karon gaya, di ba? Karon naa na sila CR sa sulod murag naa na sila CR tanan each classroom man siguro naa na CR para dili na manggawas ang mga baya mga bata. Wala ay hugaw pa kayo itong hugaw pa kayo itong CR. Kini ba kung ikaw ang sekretary
sa Department of Common Sense unsay buhaton aron mapunggan ang school violence? Ako siguro mobalik ko sa values education. Mo refer back ko sa akong gingon ganiha nga i-value nato ang kinahanglan natong i-value. Mao gina isilsil sa atong ilimpitakan nga valuable ang life, importante ang kinabuhi, dili dili sayunon ra ang kinabuhi ug usa pod i-value ang truth. Mm. I-value nato ang unsa gyud ang tinuod sa kana nga balaod, unsay tinuod sa information ug naa magali pangutana nga to prevent mass shooting. I think mubalik ta sa core values unsay mga importante munay kinahanglan natong itudlo sa mga bata. Ako siguro ipuno siguro dahil ang Mm. respect Mm. respect ba kay murag dili na kaayo karo and mayon kog respect ha dili siya sabay sa lahi sa fear. Ang kuan din sa imong giingon, respect sa parents, respect sa kay dili man lisod ba yapon ang parents karon, mga teachers karon, mga elders karon, di ba? I mean, I think kini nga example, kato sa una siguro bata pa ta nagdula ta nagsaba ta na ay magulang tao nga mas older nato, mas naiedad kumpara sa ato, nya maingon nga oy ayaw mo diha. Mm. Kita mga bata automatic stop dagan ba na or muundang ma-move on, di ba? Og panalitan nay random nga tawo nga mas older pa nato maingog ayaw mo diha. Ang mga bata karon musukol naman dili na maingon nga alam dili ta dire ko ang makasabanta wala sila kahadlok og nay Matubag. mga batanon kita sa una og kining ako alang dili kamo kanang ako pakabugoy-bugoy og panalitan og mag-inom man gani dili man angay mag-inom pero mag-inom man gani tago og makakita og nay mas magulang na moagi ug unsa pa na tago ning ilim nun karon mga batanon ay moagi ta kita nga mga batanon chat koan pa wala sila respect sa mga older pa nila dili ka hadlok ha ang respeto lang ba dili ko man nagrilyo sa atubangan sa akong tiyo dili ko man nagrilyo sa atubangan sa akong kinikan dili ko man nagrilyo sa Oo. atubangan sa akong maestra kay nako respeto ba Nakatawa ko sa usa ka proposal. Himuon ko ng mga security guard ang mga maestro na pod. Nakita lang nako ini tinuod po to nga murag na nag-propose nga himuon ko ng security guard ang mga maestro ug maestra kay para prevent mass shooting nako. Bayad po na punan na pug trabaho ning mga maestro ug maestra. Kita po na niyo. Ini sa katinuod pero nay naghuna-huna ana still na luoy kay mga maestro ug maestra. sige ikaw te ikaw secretary sa Department of Common Sense unsa imong buhaton mapunggan ang school violence Actually, daghan siguro masuko na ko diri na. Pero ako dili kay ko andam iwalaon ng kuan ng bullying sa eskwelahan. Kay ngano kasama sa ang gingon training ground man ni siya para sa tinuoray nga bully sa kinabuhi. Ini gawas ninyo sa eskwelahan. Grabe ka bully ang kinabuhi nga to the point kanang og ikaw dok ka familiar ba ka ni Milan Kundera kanang The Unbearable Lightness of Being. Nga sa kabuli sa kinabuhi ang sitwasyon dili bugat ang sitwasyon sa imong kinabuhi perti kagaan nga mura kag balahibo nga wala kay weight tad-on na lang ka bisag asa gusto sa sitwasyon moingon sila bugat ang kinabuhi ang para nako dili perting gaanas kinabuhi to the point wa kay control ing ana ka buli sa imong kagaan dat-on ra ka bisag mura kag sakayan nga way usa na payaw dili usa nang dat-on na lang ka bisag asa sa sulok wala ka makaangkurahi ba tuo magud ko ni Plato na kini si Plato na ni tan-aw na ako timeless nang iyang classification sa education tripartite ang iyang tawag of the human body abdomen chest and head so ang unang part nga i-training nimo sa bata ang abdomen di ba kanang abdomen imutian imo concern ana kung gutmon ka magpataga na kag kaon ganang tudloan nimo og restrain
Ikaduha nga training siguro kanang high school nga portion up to senior high school, kanang chess, will, kanang endurance, kanang dili ra ka ingnon og bati og imong alot, mamusil ka. Unya ang katapusan anang college kana mga sciences na, calculus, logic, etc. So kung ako ang nasa Department of Common Sense, siguro kining mga bata no, para ma-exercise ang restraint tong akong balikon sa una. Gilayo man ang mga bata ron sa kinaiyahan ay. Kanang mga bata ron gagmay kag pasensya, wala sila makasulay, experience mo tanam og kahoy. Maghimog pakit pare sa una. Pero may bitaw mag-monitor. Ay mag-ulan dili ko magbisibis. Kanang you acknowledge nga you have to play within the rules of nature. Manilig kag sagbot, giwala ron. Pero unsa na ka-importante para nako as a person? Hangtod ron magbasa ang akong buhaton ana, mag-outline kay ngano ga-categorize ko ana. Kanang mga bata wala na nila. Pero actually kung importante kay para nako na, like for example kanang gardening, ambot naa pa ba ron sa mga bata? Gilayo ta diha ba kanang training sa abdomen ba sa atong tiyan kanang kabauta mo control o ta ana nato makatunan unsay insakto unsay dili, unsay nasobraan ka busog og nabusog ka kayo dili magpatag kanang mga idanha ba unya ato bilang makatunan kung iduol tas kinaiyahan na diha makita nang sa brigada eskwela ang maninilig mga ginikanan. Siguro old school lang ko kinaraan akong style. Ang restrain man god kana akong giingon kung makitaan man gud nimo ang kinaiyahan, magsalig man gud ka, di ka kabuot. Nay ulan, nay init, unya kinahanglan itanom nimo sa kanang daghang baga-baga ang yuta. Mao na ang mga bata ron, di nimo makontrol, di ko nat exercise restraint. Kay giwala man gud ang training which is very important nga sa kanang bag-ong sugod sa klase mo unta nay concern. Kung dili nimo ma-training ng mga bata nang sa kanang how to control, to exercise restraint, di na mapugnan. Di na mapugnan. Inig high school, mosinghag na, di wala na gila nga edad. So, siguro, kung ako, may mong Department of Common Sense, ibalik na ko ang mga bata sa kinaiyahan, ibalik na ko ang mga bata sa nature, i-apply ko sa curriculum para makabalo sila nga there are things which are bigger than us. Dili ra mo magsinghag-singhag. Kay bisan og saon yung singhag-singhag, dili mo tubo ng imong gitanom. Lahi man gud siguro ang karon panahona ba ang mga ginikanan maestra pod lisod no. Kay kita del bata pata buntag mahaw atong eskwelahan. Human recess dula sa gawas. Man kating garden unsa pa na tanom-tanom. Human nag-eskwela, pulis balay, ang uban nato mangalos. Kuyo po kalos ako na, basig naigripo sa balay. Ganahan ko, maingon ko nga, mangalos ko ba kay lami itong tubig sa nigad. Nahala, pangalos dito. Pero ang tinuod lang ko, kay aron maato dito sa nigad atos bombahan para magdula. Kaya ato mga bata mag-abot. Kuan ba, taas kay tag, kuan ba, interaction nato sa uban nga mga bata po. Wala ka sa uban mga bata, maka-experience kag conflict, maka-experience kag resolution sa conflict. Di ba magdula mo, og julin, mapildi ka, o unsa pa tikasan pa ka. Pero naatay, na-experience na ta bata pa ta, naatay experience sa resolution sa conflict. Human uli sa balay, adto na po magtapok, manihapon. Hindi ka magpanihapon, it's either yahay pangita og bugnaw, di ba? Atong daplig dagat, ato mangitag mga lantay nga tambayan, kung dili, magtapok, kay mutanaw og mula sa puso og esperansa unsa po to atong mga kuan. Pero magtapok-tapok kay gamay pa mo tong mga TV, dili taingon ba nga tanan balay na TV. Mapuno tong balay namo, ako mga igagaw, ako mga silingan to, gatapok tanan dito. Magdula pa gani ta o sa una og katong tag-anon kinsay makatag-an unsa ning pahinom unsa ning commercial. Kumpara nato karon, kana lang sigurong example sa mangalos og kanang mutan-og TV. Sa una, mangalos, mag-abot ang mga bata. Karon, tanan balay na gripo. So wala na ang pangalos, di ba? Lesser ang interaction sa kuyog naton ang mga bata. Magtan-og TV. Anang tao naman karon na ay TV, kung wala man TV, na ay mga cellphone basig na nitan-aw sa purok pabula instead nga gatapo kay mo tan-aw
Rosalinda or Maria Clara. So lesser ang interaction nila sa kapareho nila nga bata kay naa naman tanan sa balay. Ipuno pa nato ang mga ginikanan. I think kung ang ginikanan karon unsay mas gusto nila, ilang bata na latagaw dito sa bumbahon or naa sa balay, nasa sulod sa balay nga safe, unsa man ilang pilion. So lesser ang interactions, lesser ang conflicts, lesser ang conflict resolution. Mao na kaning mga bata karon wala sila kabalo unsaon pag-handle sa conflict resolution. So usa siguro na kung Department of Common Sense i-push nato nga kanang mga norms nato sa una. Kay maingon sila, di sa una ra man na. So maingon Sige. sila nga old school man na, lahi naman na karon, pero maingon pod ko nga pero wala maingon na nga away sa una. Walay dinunggabay sa diskuhan sa una. Walay pinusilay sa eskwelahan sa una. Wala ta mahadlok sa mga maglakaw-lakaw ta sa una ato maginika na pasagdan naman ta maglakaw-lakaw ang kadlukan naman nato sa una ibisi mo aging ang kusog lagan basta magpadaplin lang mamaubaw lang mo walay problema basig asa ka maadto basig maingon sila nga sa una ra man na pero para nako nindot gyud ibalik ang pagkuyog sa mga bata interactions. Actually sa tua naagay mga bullying. Ang nakanindot ang ang panahon kanang before moabot sa stage sa bullying, kita mo gud rin andam na like for example, limitang nga nanom og kahoy unya human mostly daghan pud ang mga activists duwag basketball unya kamao na ta mo timpla ba kana ba mga bata makita ka ng mga bata nga mag-away-away. Ana ba sila matrain ka ng mga sige higala ta o lita higala ron kanang bargaining ba. Kamao mo timpla-timpla. Actually kinahanglan nun kay na ang next stage man gud ana nanay magahud-hawod, nanay mga bully, di ba? Ang next stage ana mao nag-ingon na Aristotle ang sunod nga stage gikan sa abdomen if you can exercise restraint will. So kung ikaw you know how to exercise restraint ya ikaw magahud-hawod nako. Ini nga puti mo tay sa medyo alanganin ko ni usa. Ya kini usa pod maayo na mo kuan ba kinahanglan man gud magsunod ana unta ang kuan ba kanang atong sistema sa edukasyon magsunod kung giunsa ta paghubog sa kinaiyahan ba. Kung ako mahimong secretary sa Department of Common Sense, siguro ako sa first part sa primary education, akong i-emphasize the importance of restraint. Sa secondary education, ang akong i-emphasize kanang importance of endurance. Unya, ang third part, tari na, purely sciences. Taas nga, calculus. Idadon nimo ang mga bata. Actually, mao mo na mga bully ron. Like for example, ang mga taga-probinsya, mabulis mga taga-syudad. Di ba? Kay hawod man gud sila nga taga-syudad. Whereas kung ikaw taga-probinsya, buang ni nga. Tawhanan ni, nang imong yaga-yaga, wala na sa kuan. Mukaon kung halas dito sa bukid. Di ba? Kung nang mga bata, gamay pag ipakaon naghalas, bisag 5 pa nakabukbuli. Di ba? O kang lula pa sa una, basig na iabat. Ang tubag ng lula, na iabat, data dire, kay akong lutoon, kay wala tayo sudan, ako sugang lula, mukha akong mag-abat. Ina na, sa tubag lang ko, unsa na, solusyon sa buli. Wala ko tayo solusyon, ana. Ang nindot na solusyon, ana, iandam nato ang mga bata para sa mga buli. Ang pulong mahimong idea, ang idea mahimong binuhatan. Ang binuhatan mahimong kultura. Kung gusto nato usbon ang kultura, bisa kinahanglan magsugod ta sa atong mga pulong. Which is balik dun sa survey nato na 85% ang mga nigawa sa atong baba mo ay pinaka sinugdanan sa nindot nato kultura. Moro to. Daghang kig salamat. See you next week. Bye.